Ah, good afternoon, sir. Sorry kayo, sir, na Stop talking! Why do you call me sir? Waiter! Waiter, please! Oy, waiter! Kaya, oy, os nam niya akong bra. Kaya man nila akong waiter. Oy, naunsa man may robert aircon ni grabe ba yung igangan ang hinuthuwat. Makatilaw dyan siya sa akong punish. Waiter! Good afternoon, sir. Sorry kayo, sir, na Stop talking! Why do you call me sir? Kita ka na ho? Kita ka na ho? Kaila ba ka na ho? Ako si Jid. Jid Madelo. Kay model ko sa mga kuan. Kaya imo kung tawag sir? Gusto ka mag-punish? Di para asa man ni? Mino, sir, mino. Minuhon pagagtiaw. Imo kung tawag sir, kita ka sa akong gisuot, oh? Kita ka ni, naka-blazer ko, naka-bra, kita pa akong abs. Unya, nakapadyoy akong stocking. Akong sandal, akong bibilin. Unya, tawagon ko na yung sir. Excuse me. Nakaminos ka na ako? Ha? Atubang nga ko, be? Nakaminos ka na ako? Kagwapan ako? Kita ka ni? Sorry. Oh? Sorry. Oh, bisa ko. Oh. Gwapa ko ba, diba? Diyan mo tawag, sir. Kasi yung mata, plastic. Ha? Sorry, ma'am. Sorry. Naka-insulto, nakanaho, nakaguba, nakasang feelings. Lami kayong humod, ganihan. Mura ko si Cinderella. Karon, imo ko kitawag, sir. Gusto ka punish? Kala magbarog ka diha. Kagwapa na ako, tapos imo kong tawag, sir? Kasiksi na ako, tapos imo kong tawag, sir? Kani mong lawas na murag gasol, straight kaayo. Sorry, sir. O si sir, di lagi ko, sir. Ma'am ko, pretty ma'am. Single ma'am. Sorry, ma'am. Anak ba, ma'am ko. What? Kaya sige mo kayo, sir. Ako kay ipanish ka na ho. Pagbarog og duha kang oras diha ah. Duha ka oras pagbarog. Baka oras, sir? Diligi ko, sir. Nag-study lagi ka. Kita man ka sang gisuot. Diya imo ko tawag, sir. Kita ka ani. Oh, kita ka ani. Ya, sir ko. Sorry, sorry. Nga nung natawag mo kunin mong sir ko no be, tanawa ko no ko. Nga nung natawag mo kunin mong sir. Tanawa ang naong akong ubos. So, sorry na sa iyo, sir. Uy, sayop-sayop. Kaya mong tawag sir, magkuan ka diha, mag-supper kag barog. Duhang oras. Ang mata, knowledge ka. Baka oras, sir? Duhang oras nga nung di ay. Sige, sige, sir. Para mapasaylo ko naman, sir. La, magbarog ka diha, duhang oras. Kaya di makakasabot. Bahalag, paitaon ka sa imuhang kuhan diha, head. Head-ek. Magbarog ka diha. Ano makahibaw ka? Ha? Dili ko sir, kaklaro na babae ko. Sir, pwede sakto na, sir. Haway na kayong, sir? O sige, sakto na di Hay ka na sir kayo. bini. Hay na kayo ang tail, sir. Yan ang imo mo kung matawag sir, di lagi ko sir. Kasi ipangita ako sa akong supervisor, sir. Wa ko labot. Tawag ka sa imong advisor. Sir, pasaylo ka na, sir. Di ko, kay di ka mo sabot. Di lagi ko sir, ma'am, lagi ko. Sir, lagi ka, sir. Kaya imong dagway, sir. O, square. Ha? Kada imong, oy. Yan imong kan, sir, o. Imong ubos. O budget pa na. Nanong bugdo pa na sa Chocolate Hills. Kada imong tiyan. O, murag anay. Ha? Baligyain na lang. Pwede po, panaton. Kaklaro ani babae ko, ano sa mga pangsulti nimo? Nakaminos ka na ho. Ala kan ano? O kaklaro niyo. Oh, ala kan ah. Oh, Sir, sir. Oh. Oh, ha? Babae ko, di ko sir. Yan ang mo kung tawag sir. Ipo magwas ma dyan nimong tawag kung nimong sir. Yan ang mandi ay. Ha? Anong di ka akong tagog, sir? Yan ang lagi. Ginawa ko na, sir, o. Ang asa. Na, sir. Ha? Hey! Hino, sir.
Buang kang buanga ka. Kaya man ilang waiter. Oy, naunsa man ni mayo bitag aircon ni grabe ba yung igangan ang